Aguida, Birino Rogelio Eusebio Sr., Elsa Agustin, Margie Amelia Avelino Encarnacion, Ernesto Sr., Lelia Luz Filipa Erenia Avelino Sr., Julieta Joselito Bienvenido Crescencia Maximo Keliano Lorna Eusebio Sr., Hermogenes Rebecca Fee, Dennis Michael Roderick, Consuelo Alejandro Paulino Cristita, Wilfredo Severina Vitaliano, Jose Barry Juan Simona, Seferino Macario Olympia, Rosemay, Janfrey Lucas Mauricia, Susana, Conrado Virginia Eufresina Romanico, Miguela Cesario Agripina, Rosita Ramonito Francisco Barcelita, Giovanni Sara Eduardo Luis, Susimo Jusdada Olympia, Susana Francisco Percival Sr., Percival Jr., Emiliana Alfonso, Virginia Marcelo Alepio, Felicia Rodrigo Leonarda Domingo, Anselma Sergio Panfilo, Froilan Ryan, Catalina Isabel Filipa Natalia, Glicerio Jr., Regina Carlos, Eugenio Urbano Rosinda, Mario Romeo Alejandro, Juliana Rosita Alfredo, Máximo Simeon Marcelina, Felicidad Isabel Dominga Senfrosa, Martin Faustino Gerardo, Desiderio Eugenio Seriaca, Angelo Soping Marcelo, Mamerta Daniel Cayetana, Ignacia Felicidad, Benigno Emiliano Eufrasio Severa, Arnolfo Lucas Alfredo, Salio Juanita Arsinia, Rafaela Quirino Cerelo, Victoria Macaria Arcadio, Walter Alberta Bienvenido, Walter Arneldo Senior, Aquilino Senior, Elsa Gerardo Leonela, Georgeline Hilaria Chudulo, Remigia Clarita Matilde, Arturo Chofilo Ursula Honoria, Dionisio Paulino Maret, Juana Juni Melia Butis, Virginia Eufresina Romanico, Miguela Cesario Agripina, Primo Isidra Alberta, Nemesio Rosalina Carnota, Hermogena Eusebio Sr., Glicerio Jr., Rosita, Ramonito Francisco Baserlita, Giovanni Sara Eduardo Jusdada, Susana Guillerma Chudorico, Maria Carlos Regina, ug sa tanang mga kalag sa purgatorio, labi na katungolay nagampo alang kanila.
Ikatulo nga Domingo sa Kwaresma. Sa Ebanghelyo karong adlaw, giabog ni Jesus ang mga negosyante ngadto sa gawas sa templo. Gisalibay niya ang ilang mga kwarta. Giabog niya ang tanang mananap o gilimbuwad ang ilang mga lamesa. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan. Nganong ingon man niya niini kabangis. Agig tubag, gikutlo ni San Juan ang usa ka berso sa Salmo. Ang akong pagmahal sa imong balay, O Dios, nagdilaab sulod kanako sa magkalayo. Ang kalagot ni Jesus naghulagway lang niini iyang dakong gugma. Dili siya makaakong magsudong sa balay, diin makigtagbo ang Dios sa iyang katawhan, nga karon layo na sa tumong ug tuyo niini. Napungot ang mga pangulo didto. Usa ka ordinaryong tao, maoy nangahas paghanay sa santuaryo. Unsa kahay iyang hunahuna sa iyang gihimo? Kun ang Dios mao'y nagpadala kaniya, iya unta kining pamatud-an, pinaagig milagro. Gub-an ninyo kining maong templo, ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Kining iyang gisulti, dili gayud hisabtan ni adtong tungura. Apan si San Juan, mipatin-aw niini, alang sa iyang mga Kristiyanong magbabasa. Kining templo, mao ang lawas ni Jesus. Ang iyang mga kaaway, muguba niini, apan human sa 3 ka adlaw. Ang kabanhawan, mao'y maghimo niini
nga dili malalis nga puloy-anan sa Dios nung presensya. Usa ka oras tapos niining hitabua, ang mga negosyante mibalik sa ilang pagpamaligya didto sa templo. Bisan pa man niini, dili nato malimod ang sangputanan niining gihimo ni Jesus. Kining hitabo mas labaw nga nagpatinaw sa misteryo sa pagkabanhaw diin ang Dios ug ang tao nagkahinagbo diha sa nabanhawng Kristo. Pamalandungi kini. Unsa man kadako ang imong gugma alang sa balay sa Dios. Sa imong lawas nga mao ang templo sa Dios. May buntag sa atong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, o ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Nagakumpisal ako, kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon.
Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy o kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo ug pagbuhat sa kaluoy, ana ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang among kaubos ug itugot nga kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala. Matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Exodo. Ang Diyos miingon, ako ang Ginoo nga inyong Diyos, nga nagkuha kaninyo, gikan sa Ehipto, diin kamo na ulipon. Ayaw pagbaton og laing Diyos, gawas kanako. Ayaw pagbuhat og Diyos, o larawan sa bisan unsa didto sa langit o dinhi sa yuta o diha sa tubig nga anaa ilalom sa yuta. Ayaw pagyukbo sa bisan unsang Diyos ni magsimba ni ini. Kay ako ang Ginoo nga inyong Diyos ug abubhuan ako. Silutan ko kadtong nagsalikway kanako, lakip ang ilang mga kaliwat, hangtod sa ikatulo o ikaupat nga kaliwatan. Apan ang mga nahigugma kanako, ug nagtuman sa akong mga sugo, higugmaon ko hangtod sa linibo ka mga kaliwatan. Ayaw gamita ang akong ngalan sa daotang tuyo. Silutan ko si bisan kinsa nga magpasipala sa akong ngalan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay ug balaana kini. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw. Apan ang ikapitong adlaw, adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni ining adlawa. Ni ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan, ug ang mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw, gibuhat ko ang langit, ang yuta, ang kadagatan, ug ang tanan nga ania kanila. Apan mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa, gipanalanginan ko ang adlawng igpapahulay o gibalaan ko kini. Tahura ang inyong amahan o inahan, aron mutaas ang inyong kinabuhi. Diha sa yuta, nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Diyos. Ayaw kamo pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw kamo pagbutang-butang sa imong isig kataw. Ayaw kamo kaibog sa balay sa laing tao, ni sa iyang asawa, ni sa iyang mga ulipon, ni sa iyang kahayupan, o sa bisan unsa nga iyaha. Ang pulong sa Ginoo. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong sa kinabuhing dayon.
ang balaod sa Ginoo, hingpit nagahupay sa kalang, ang kasuguan sa Ginoo, kasaligang nagahatang, o kinadman sa yano. Ang mga sugo sa Ginoo matarong, nagalipay sa kasing-kasing. Ang sugo sa Ginoo matinaw, naghatag sa mata. Ang kahadlok sa Ginoo putling, nagalungtad sa kahangturan. Ang mga kasuguan sa Ginoo matuong, silang tanan mga matarong. Labaw sa kabilhon kaysa bulawan, labaw sa usa ka pudyot sa lunsay nga bulawan. Mas matamis usab kaysa anibal, usa dugos nga gikan sa kabang. O Ginoo, nagabaton ikaw sa mga pulong, sa kinabuhing dayon. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Ang mga Hudiyo nagkinahanglan og mga milagro aron mutuo sila, ug ang mga Grego nangita og kaalam. Apan alang kanamo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus, ug kining mensahia wala kahimut-i sa mga Hudiyo ug ilang binuang sa mga dili Hudiyo. Apan alang niadtong gitawag sa Dios, Hudiyo siya o dili, si Kristo mao ang gahom ug ang kaalam sa Dios. Kaya ang giisip nila nga binuang sa Dios mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tao, ug ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios mas lig-on pa kaysa kusog sa tao. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinudto gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Niadtong higayuna, hapit na ang pangilin sa pagsaylo, busa miadto si Jesus sa Jerusalem. Didto sa templo, nakita niya ang mga taho nga namaligya, mga baka, mga karnero ug mga salampati. Nakita usab niya ang mga mangingilis o kwarta. Kunya si Jesus naghimog latigo nga linubid ug giabog niya ang tanang mananap ang mga karnero ug mga baka ngadto sa gawas sa templo. Gilimbuwad usab niya ang mga lamesa sa mga mangingilis o kwarta ug gisalibay ang ilang mga sinsilyo ug iya gimanduan ang mga taho nga namaligya mga salampati. Dadah kini sa gawas, ayaw ninyong himuang merkado ang balay sa akong amahan. Unya na hinumdom ang iyang mga tinun-an, nga ang kasulatan nag-ingon, ang akong pagmahal sa imong balay o Dios, nagdilaab sulod kanako sama sa kalayo. Unya nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudyo, unsay ilhanan nga ipakita mo aron pagmatuod nga may katungod ka pagbuhat niini. Si Jesus mitubag, guban ninyo kining maong templo ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa 3 ka adlaw. Sila miingon kaniya, kapatan ug 6 ka tuig ang pagbuhat ni ining temploa. Kunya tukuron mo kini pag-usab sulod lamang sa 3 ka adlaw. Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. Busa sa dihang nabanhaw na siya, nahinumdom ang iyang mga tinun-an nga gisulti niya kini og bituo sila sa kasulatan og sa gisulti ni Jesus. Samtang si Jesus didto pa sa Jerusalem, panahon sa pangilin sa pagsaylo, dagan nang nanuo kaniya sa pagkakita nila sa mga milagro nga iyang gihimo. Apan si Jesus wala mosalig kanila, sanglit nasayod man siya sa tanang tawo. Walay kinahanglan nga sultian siya ni bisan kinsa mahitungod sa mga taho, kay nasayod naman siya kun unsa ang anaa sa ilang kasing-kasing. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Magandang umaga po sa ating lahat. Nung ako po ay na-assign pa sa Manila, every time I would give retreats, recollections, or even corporate gatherings and retreats, I would always start with the story, building bricks and laying cathedrals. Some of you may have encountered this story na aman ni sa internet. Mao ni ang istorya sa gibuhat ang St. Patrick's Cathedral. Usa ka adlaw ang arsobispo gi-check man niya ang mga taho, kanang mga workers na siya nakita nagmasa semento, na siya nakita kanang mga sinusukat ba, lahi magud ilang mga giobra na ay mo patong-patong sa bricks. Patana siya, unsa imo gibuhat? Moingon man sila, Your Eminence, mauna. And then, towards the end of the afternoon, na siya usa ka laking nakita, kana ay may dala glass window. Nangutana siya, unsa imo gibuhat? And the man replied, I am building a cathedral. Nga igsuon, unsa imo gibuhat sa imong kaugalingon? Ikaw bala, nagmasa na sa semento, naidala bricks, o ikaw timer, o ikaw nakita nimo nga ang imo gibuhat dili separate sa ginaobra sa iban, that you are also building a cathedral. Sa atong ebanghelyo, it's a beautiful imagery of Jesus saying, sirain niyo ang templong ito, sa 3 araw itatayo ko. He was talking about himself. He was talking about the church. Kakitang tanan na ay responsibilidad dili lang sa atong kaugalingon o sa atong immediate family,
But we have a responsibility for the church. We have a responsibility, a common responsibility for the church. Nguta nata nga naman nagsuko sa Jesus, we have to understand the context. Sa time ni Jesus, o sa practice sa mga Hudyo, sa ato karon, no, kung na kay i-offer, bisan unsa pwede nimo i-offer. Sa time ni Jesus, dili pwede ana. Dili ka pwede mo offer kwarta sa templo. Kay naa sila gitawag temple money, temple coins. So unsay buhaton sa mga tawo? Example, wadto ka sa simbahan, no? Dili ka mag-offer sa imong kwarta, no? Wadto ka didto sa mga money changer. Pailis nimo imong kwarta for the temple tax. Mao na imong i-offer ang temple money, mao na imo i-offer. Ngano nagsako sa Jesus? Kay diri man nagsulod ang korupsyon. Example, ang equivalent sa kwarta is 25. Pag-abot nimo sa money changer, imong kwarta worth 100. Pagpailis nimo sa money changer, unsay labuhaton? Ihatag lang sa imo 25. 1/4 good. 3/4 ang mawala sa imong kwarta. Mao na nagsuko sa Jesus kay kining mga taho ordinaryo kaayo mga pobre. And these money changers are taking advantage of the poor. Mao man ni ang mga baligya sa lampati ug mga baka, especially kanang mga baka. These are for burnt offerings. Dili lang 4 times, dili lang 5 times. Mas daghan pagod. Mao na nagsuko sa Jesus. Ang pagnegosyo dili sala. Maayo gud na. Pero ang reason nga nagsuko sa Jesus kay kaning mga negosyante, they took advantage of the poor. Muuna nagsuko sa Jesus. Ang title sa atong ebanghelyo, Cleansing of the Temple. Mangutana ta, unsa ang gibuhat sa Dios sa atoa to cleanse us of ourselves? Ingon ko ganina, dili sala magnegosyo. Okay yan. Pero there is such thing as business ethics. If your work is making you more Christian, so be it. Continue. But if your work, if your job is making you less of a Christian, let go. Nami case gihandle before in preparation for our audio audientes, kanang preparation for confession. Mao ni case sa usa ka babaye, usa ka nurse, newly graduate, tapos nakapasa sa board. Gusto niya motabang sa iyang pamilya. So nag-apply siya as nurse. Gidawat siya sa usa ka clinic. But after several months, she has a good pay. It's a private clinic. But after a few months, she opted to resign. Iyang mga friends, iyang pamilya, they wonder nga naman. Nag-resign siya kay dako man iyang sweldo, okay man iyang trabaho. But she realized, she shared sa kanang clinic kung asa mo siya nag-work, they perform abortion. Hindi man siya ang nag-a-abort, yung doktor man. But she was a willing accomplice kay siya manmuhan sa gamiton sa pag-abort. She was a participant in the killing of the unborn. Mauna, ingon man siya, dako akong sweldo, pero I have to let go. This work is dehumanizing. Mauman niya gi-share sa kuha, sa usa ka gikasal nako. Silang mag-asawa parehong software engineer. Tapos ang husband nag-work sa usa ka kumpanya. They are in charge of online games. Dako iyang sweldo. Iyang monthly is 80,000. Pero kung taas kaayo ang ilang sales, napa siya bonuses. Nag-ingon man siya, especially pag summer, kanang walay klase, ang ilahang sales, ang iyang sweldo o ang iyang bonus
times daw umaabot from 80 ang iyang basic pay nagiging 120,000 a month. Dako kaayo. But he was bothered by his conscience. Nga naman kay baw siya daghan ang tao nga nahook sa online games. Daghan ang tao mo gastos dako para sa online games. Haningon siya, I am bothered by my conscience. So nag-resign siya sa iyang work, nagbalihin siya ibang work, karon iyang sweldo 60,000 lang good monthly. Mas nubo kumpara sa una. Pero gingon siya, okay na ni. Sabagay 60,000 is 60,000 ano? But for him, it was okay. Rather than for him to earn more. Tapos unsay mitabo, he is being bothered by his conscience. Sa atong unang pagbasa, from the book of Exodus, atong nabatian, it's about the 10 commandments. Na ay atheist philosopher nag-ingon nga ang religion is simply an institutionalized moral imperatives. Kung sa iyambot, siningon nga ang atong religion daghan more on ayaw ko mupatay, ayaw panapaw, ayaw ka mo magbutang-butang, puro ayaw. No? In other words, limitations, shortcomings, bawal. Una nag-ingon siya is religion is simply moral imperatives. Pero sa atong second reading from the letter of St. Paul, ingon man si San Pablo, we see miracles around us every day. But the greatest miracle we encounter is the love of people around us. We build the church. The church is not about moral imperatives. The church is about a God who loved us, and in return, kung ato ma-experience ang love, pagigugma sa Dios, there is no other way but to share this love. That is why our focus should not be only on ourselves or kanang mas makaayo sa atong pamilya, pero atong tanawon unsay makaayo sa tibuok simbahan. Kanina pagpasok ko, ako'y natuwa. Nakita ko ang daghan naka-blue, diri nakaputi, diha naka-yellow. Nga naman, I am reminded sa una sa nag-guest priest ko, I'm from the Society of St. Paul, religious congregation. So, nag-guest priest na ko 1 year sa Bataan. Dili 1 year, no? 1 simbang gabi sa Bataan, sa San Nicolas, Batangas, og 4 straight simbang gabi sa Pampanga, 1 year sa Masantol, og 3 years sa Gutad, Florida Blanca. Sa Masantol, kay ako kasagaran pag nag-guest priest ko, no, mo apil kuyog ko sa amo ang staff pag mamalengke, pag magpagupit, ganon. Nalibog man ko nga katong sa parlor, pagpagupit na ako, pa-pedicure sad ko, kaila ko sa mga staff dito. Namalit mi sa palengke, kaila pud ko sa staff, sa mga baligya dito. Pati mga tricycle o tricycle driver, kaila ko nila. Naglibog man ko kay wala ko man sila ma-meet pa before. Ano kaila ko nila. And then on the 24th, December 24, na ay ang mass katong sa Parish Church. Puno good ang simbahan. Tapos makita nimo, lahi ang ilang uniform. Halos tanan lahat, no? Naka-uniform.
Knights of Columbus, CWL, Lectors and Commentators, Handmaids of Christ, Couples for Christ, Legion of Mary, El Shaddai, Youth for Christ, Kids for Christ, unsa pa uban groups, Handmaids of Mary, Neo-Catechumens, silang lahat naka-uniform. At doon ko napansin na itong mga naka-uniform, mauni silang nakita na ako dito sa palengke, sa merkado, sa parlor, katong tricycle driver, katong trisika driver. In other words, these people feel their sense of belonging to the church. Kay silang tanan, miyembro sa church organizations. No? Iba-ibang church organizations. Nangutan ako sa parish priests. Unsa iya gibuhat? Naingon man parish priest. Father, sa una pagbago ko dire, ako man mamalengke. I make friends with those sa market. Magpagupit ko, magpapedicure ko. Sila manggod. And I encourage them. Kung sila kay pari ko. And I encourage them to attend Mass every Sunday. And when people started to go to Mass, kailan na nilang pari, kakining ilang pari, no, mudawat sa ilaha, would welcome them with open arms, open embrace, they feel their sense of belongingness. And these parish priests did not ask people, okay, that time, ang ilang simbahan, guba pod. Wala siya mo ingon, paayos natin yung simbahan, hindi. Una niyang ginawa, he asked people to go to church. He asked people to become part of the church. And after some time, these people realize this is their church. Mauna ang ilang simbahan karon ng murag katedral. Nindot kaayo. Why? People feel their sense of belongingness. That they are not only laying bricks, mixing cement, measuring the wall. They feel their sense of belongingness in the church. Mao man ni sa tua. Do you feel your sense of belongingness in the church? Personally, I'm happy to see daghan diri sa unahan banda. Kay as a missionary priest, a guest priest, no? Daghan ako gimisahang lugar. Kasagaran, ang mga tao dili mo stay sa unahan. Dito sila sa likod. Kag naay mga pare, especially sa mua, no? I'm from Iloilo. Na may mga pare dito, musuko pag ang mga tao dili mo move forward. Nga naman, because they do not feel their sense of belongingness. I remember sa usa ka barangay, first time ko magmisa, gamay ra ilang chapel. Siguro parang ganito lang. Walay gamay raw tao sa unahan. Pero naay mga monoblock chair sa gawas. What I did, gipa-transfer nako ang table kanang murag credence table. Gipa-transfer nako sa unahan sa simbahan, sa pintuan. Doon ako nagmisa. The following after a month nagmisa ko, pasab sa kanang chapel, puno na ang tao sa unahan. That's why one of the arguments today, nga naman natay misa sa malls, nga naman natay misa outside of the church, for pastoral reasons. If people could not go to the church must reach out to the people. Mauna, I would always tell people active in the church, lay ministers,
ministers of the Word, lectors, commentators, CWL, Knights of Columbus, kaglaylahi pagong mga madre. Huwag po kayong maging mataray. Huwag po kayong laging nagagalit. Kasi ang ordinaryong tao, pag pumunta ng simbahan at hindi nila ramdam na sila'y tanggap, hindi nila ramdam na sila'y bahagi ng simbahan, they would always stay on the peripheries. They do not feel their sense of belongingness. That's why I encourage you. Do not tell me, ay busy ko, Father. Put God above all. Join church organizations. Join church organizations. Be part. Be active. Kay kining simbahan, struktura lang gud ni. Ang matutuod nga simbahan, kitang tanan. The faithful. Mauna, naikanta, no? Together we stand, divided we fall. We stand as one church. And at times, we encounter difficulties and struggles because the Lord needs to cleanse the temple. Nami, sa tibuok kalibutan, ang Society of St. Paul naalang pod 5 ka parokya, usa diri sa Pilipinas. There was a time na may problema sa among parokya, nganuman dili na ang among parish priest ang nagpapatakbo ng simbahan. Katunang presidente sa Parish Pastoral Council, who was active serving in the church for almost 50 years. For 30 years naman gud siyang president sa Pastoral Council. Pag-start sa among parokya, in the early 50s, parte na siya sa amuang Pastoral Council. Hangtod mid 2010 tingali, no? Member pagod siya sa amuang Pastoral Council, siya yung presidente. And she would dictate on our parish priest what to do. That's why there has been a conflict. So what the parish priest did, he dissolved all the parish organizations and started with a new one. To invite people to come. Mana kung naana mo sa church organizations, be welcoming. Do not make your group an exclusive group. Do not be discriminating. Be welcoming. Kikitaman ang simbahan. Dili good ang struktura. We make up the church. God bless. Nagatuo ako sa Diyos ang Amahan, ang mga sugo sa Ginoo tataw kaayo, apan ang mga higayon diin kita wala magsunod sa iyang gisugo,
ang ngayon natong hinumduman, ang mas dako pa, nga mas dako pa ang iyang kaluoy. Magampo kita karon ngadto sa atong amahan, uban sa dakong pagsalig sa iyang pagkamaluluyon og moingon kita, Ginoo sa kasabutan pamatia kami. Ginoo sa kasabutan, pamatia kami. Nga ang simbahang katoliko, magiya sa iyang mga ginsakpan, diha sa dalan sa pagkamaayo, ug magdala kanila haduol sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga makat-on kita sa pagsalikway sa sala, sa tibuok natong kasing-kasing, ug magpabiling matinumanon sa kasuguan sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katalingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Joe Shivali Pari, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay, makatagamtam sa walay katapusang kinabuhi, pinaagis sa gilansang ug nabanhawng Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga amahan, sa imong kaalam, gipadayag mo ang imong balaod. Sa imong kaluoy, imo kaming giatagan sa grasya sa pagtuman niini. Dungga ang mga pangamuyo sa katawhan, nga nakatigom diha sa ngalan sa imong anak, nga nagpuyo og naghari hangtod sa kahangturan. Amen.
Maigsuon pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, malukmay unta ikaw ni ining among sakripisyo, kami nga nag-ampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, tunhay nga Dios ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, kay samtang nangayo siya og tubig nga mainom gikan sa babayeng Samarianhon, mihatag usab kaniya sa gasa sa pagtuo, ang ingon iyang gitagbaw ang kauhaw sa pagtuo sa babaye, arong mahaling diya kaniya ang kalayo sa gugmang Diosnon. Busa nagpasalamat usab kami kanimo ug uban sa imong kagahuman ug ang mga anghel nagaingon kami. Santos kaya ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pasantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Susamang paagi tapos na panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bago ug tunay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug ningkalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo, tanang mga reliyoso, misyonaryo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan. Himuo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila among ikaw nga daygon ug among ikaw nga himayaon, pinaagi na Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniha, gihatag nganha kanimo mga kagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Jesucristo, naging ko sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginig sa unay. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Kini maong kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan na ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang imong kalawat kanimo paan kamulong mo lamang maayo. Si Cristo
Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig, sa kaluwasang dayon, ug nabuhong kaming aniya sa yuta sa pan nga langit nun. Naghangyo kami kanimo Ginoo, nga kining among gihimo pinaagi niining sakramento, matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. O Diyos, among amahan, midangop kami kanimo diha sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod, batok sa sakit nga COVID-19, nga mihasi karon ug gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangamuyo kami nga imong giyahan ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal niini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Panalipdi ang mga eksperto bahin sa panglawas, aron padayon sila nga mag-alima sa mga masikiton, hinubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Nagampo kami alang sa mga naigo niini nga sakit, nga may balik sila dayon sa ilang maayo nga panglawas. Panalipdi sila nga nag-amuman nila, ug gihatag ang dayon nga pagpahulay kanila nga mitaliwan na. Hatagi kami sa imong grasya ning panahon sa kalisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nanginahanglan. Nangaliw po kami nga sumpuon na nimo ang pagkatap nining maong virus sa ingon, mahanaw na usab kining among gihambing kahadlok. Kini among gipangayo, pinaagi kang Jesucristo nga among Ginoo, ug imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos sa kahangturan. Amen. Hubos sa imong panalipod o santos nga inahan sa Diyos, nagadangop kami. Ayaw tamaya ang among mga pangaliya. Hinunua luwasa kami sa mga katalagman. Mahimayaon ug bulahan nga Birhen Maria. Amen. Umahal nga Senyora, kaayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. Mayong buntag pag-usab sa tanan, sa dili pa ang mga pahibalo, magpasalamat. Ato karong pasalamatan ng atong langit ng amahan, ang atong mahal nga Birhen Maria, o ang atong mahal nga patron si Senyor San Roque. Ug usab atong pasalamatan ng atong mga acolytes, lectors and cantor collectors, alagad, PYCC, ug ang atong choir, nga mao ang Frick Choir. Ug usab atong pasalamatan ng atong Mass Presider and Homilist, Reverend Father Ian Paul Impig, SSP, ug kanatong tanan nga ania karon. Importanteng pahibalo alang sa tanang sakop sa parokya ni Senyor San Roque. Sa makausap pa, gipahinumduman na usab ang mga pamilya ug tagtungod sa mga personal nga pantiyon nga nga-expire na. Kuno galing gusto pa ninyong magpabilin ang inyong mahal sa kinabuhi sa personal pantiyon, palihog pakikita sa opisina para ma-renew ang termino sa inyong personal pantiyon. Or kung ang galing dili na ninyo gusto pa i-renew, pakigsulti lang gihapon sa atong opisina sa parokya para masabutan ang pag-renew ba or pagpaguba ba. Daghang salamat. Dugang pahibalo, ang Our Lady of the Sacred Heart Integrated School, Conolcias, o sa kakatolikong eskwelahan nga ginumala sa mga kamadrihan sa Daughters of Our Lady of the Sacred Heart nga nagsugod na sa ilang enrollment sa mga batang nagpanuigon og 4 anyos ang sa nursery
ug 5 anyos para sa kinder karong school year 2021-2022. Limitado lang ang pagadawaton nga mao first come, first serve. Alang sa dugang kasayuran sa mga interesadong magpa-enroll, bisita o adto lang sa opisina sa eskwelahan nga naa mahimutang sa Puro Cruz Road Poblacion, Cordoba, paingon sa Dayas. Mahimo pod nga motawag sa telephone number 253-2396 or sa cellphone number 0995-7764-006 or 0949-469-4580. Daghang salamat. O dugang importanteng pahibalo alang sa tanang Cordobanhon nga sakop sa parokya ni Senior San Roque sa makausap pa isip sa pagsaulog sa ika-500 years or ika-500 na tuig nga kasumaran sa atong pagka-Kristyanismo, ang parokya ni Senior San Roque nagpahigayon og Jubilee Mass Baptism nga karong umaabot bulan sa Abril 2021. Ang pagabunyagan nga nagpanuigon og 12 anyos paubos og doon na pud tay Jubilee Mass Wedding og mahitabo kini karong umaabot bulan sa Agosto 2021. Ang buot magpakasal kadtura nagpuyo-puyo og 5 ka tuig pataas. Alang sa dugang kasayuran, duola ang atong opisina sa parokya para sa mga requirements. Daghang salamat. Unya, kinsa kadtong nagadawat sa mga subri sa ordinasyon sa pagkapari, ihatod sa atong opisina sa wala pay Marso 15, 2021. Ogma, Lunes, gihapon, wala tay misa sa sementeryo, ang atong misa, anhilang gihapon sa simbahan sa may alas 5 sa hapon. Panawagan sa tanang sakop sa Lectors and Cantor Ministry, ato na usab nga binulan nga tigom karon sa may alauna ang takna sa hapon. Gidapit ang tanan sa pagtambong. Attendance is a must. Nya padayon lang gihapon kita sa pagsunod sa mga protocols nga gilatid sa atong mga pangagamhanan ug sa atong simbahan. Ilabi na gayud karon nga niapa kita karon panahon sa pandemya. So magpabilin lang gihapon kita sa pag-wear of face mask, face shields ug uban pa manghunaw sa kamot, proper social and physical distancing para madali og masayon sa balay palangdaan. Ato nang isulat sa gamay nga papel ang atong mga pangalan, edad ug address. Aron inig abot nato dinhi sa simbahan, dili nata maghuot sa gate. Og sa katapusan, palihog in town ang atong mga basura, dili nato ibilin sama sa mga empty bottles, candy wrappers, bubble gum ug uban pa. Kay ang simbahan, balay alampuanan, dili basurahan. Again, daghang salamat ug mayong buntag kanatong tanan. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadaa ang kalinaw ni Kristo. Salamat.